Kasikas sa seleksyon, gamayng tensyon, mitumaw sa Barangay Kaliwisan. Lapu City human sa canvassing sa mga boto ni atong Lunes, October 30. Mayor Junard Ahong Chan mipatimaw sa dapit apan mihimagkak nga mi-intervener siya sa piniliay. Ano yung report ni Luan Merondina? Sa video nga kuha sa usa ka netizen, kinsa mihangyo nga itago lang ang iyang identity, makita ang bagang duot sa mga tao sa gawa sa gate sa Kalawisan Elementary School niadtong Lunes sa gabii. Pipila ka gutlo, may SWAT personnel nga miabot og daw may gikaistorya sa usa sa mga tao sa dapit. Apan di maklaro kung unsa ang ilang giistoryahan. Sa tungang bahin sa video, madungog nga naghisgot sila nga dili ipadala ang ballot box. Apan pipila ka gutlo, madungog usab nga miabiba ang pipila sa mga supporters. Usa ka netizen usab ang nakakuha og hulagway ni Mayor Junard Ahong Chan nga mibisita sa dapit niadtong higayuna o gikatahong nangunay sa pagsusi sa resulta sa eleksyon. Sa phone interview, giangko ni Mayor Junard Ahong Chan nga didto siya sa Kalawisan niadtong higayuna apan iyang gihimakak nga mi-intervene siya sa resulta sa piniliay. Fake news, no? Na ikagubot, wala. Niadto ta para pag tanaw, pag-observe, no? Kung kinsa gyud ang nidaot, dili raman ang Kalawisan ang atong gituyok at tibuok barangay man. In fact, nagkastorya dayon ni sa kapitan niya ng gabi, ug ako siyang gi-congratulate. Walay gumot na itabuan. Si Attorney Anjanette Lamban, election officer sa Comelec Lapu-Lapu City, may pasabot nga normal raman nga reaksyon sa mga supporters nga di makadawat sa resulta sa eleksyon. Apan way gika-report kaniya ang mga Board of Election Tellers nga may nahitabong dakong kagubot sa Barangay Kalawisan. Ningon ko, kumusta man diyan siya? Kuan naman ma'am, kanang gi-close lang kay dili pa palakon ang BET. So ningon ko nga, padung naman ang sakyanan. So dili pa na sila pwede nga manglakaw, magdagsatagsag lakaw. Gidasunan usab kini sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office. Kaya nga wala man siguro, basta babae lang, wala lang mga physical na itabo, injuries, kasi baba lang ito na mga pagka-Islamis. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.